Hello mga day. So today is Thursday kay naka-yellow ko. So gikan ko sa office mga day. So it's kuan na, tinggawas na. So karon ni dito ko diri sa Boulevard. Oray pakita mga day nga maka-drive ra ko sa sakyanan kay automatic raman ang sakyanan. Pero di ko ka-drive og motor. Ang motor man good, actually makadrive raman ang tako, pero tagnaon magud kung asa kadapit mahunong ba pag tagnaon or palagpatay kung asa kadapit mo tumba inog kakuan or mutukod inog kahunong na nimo. So di man sure nga sa tuo ko mo kuan, sa tuo ko makatukod. So nang delikado kay dila binamalikayan sa wala ko ni action og tumba kay mao man gyud pinaanda nato sa wala patay piang. So makuan ang akong piang mga day, maduot na ako imbes nga kuan na ni progress, makatukod-tukod na ko gamay nya og makalit makuan na pud siya. So mao to magsakyanan ra jud ko ug magmotor man ganing ihatod ko dayon kuan ni sakyanan maka-drive ra ko kay wala man ang nakuan ako unya tuo man ang magtapak sa kuan accelerator. So mao na to siya mga day, naabot ako sa akong giadto na sa kuy adtuon. Thank you so much mga day, bye bye.